Sa walay paglangan mga higala, i-anunsyo na to nga karong adlaw mismo i-turn-over ang Gipanindot nga hanging bridge dito sa may Marber, Bansalan. No? Nindot na kayo ang hanging bridge dito, Gipanindot sa ato ang Kapitolyo, headed by Governor Dodo Cagas. Kung mapansin ninyo, permitting turnover, permitting inauguration, ng mga proyekto gikan sa Administrasyong Cagas, bot lamang namong i-emphasize sa inyo mga suking tigpaminaw nga ang atong Kapitolyo sa administrasyon ni Governor Dodo Cagas mauna gyud na ilang bisyo. Bisyo na gitawag ani kinig yung paghimo og mga proyekto nga kanabitaw maabot ang panahon niya unsa pa may atong himuon nya halos nahimo naman tanan, no? Dili sa pagpanghambog o pagpangumpara ang uban manggong probinsya kanang ganahan kay sa atong probinsya sa Davao del Sur. Di lang ko magsulti sa probinsya ha. Makaingon sila nga hinlo ang atong probinsya sa Davao del Sur. Daghan yung kay mga kalsada nga mga simentado, no? O magunay mga proyekto, mga provincial roads ang usad yun sa mga kanunay gitutukan ni Governor Dodo Cagas. Gani dinhi sa city, daghan kaayo ang mga napasiminto ang Kapitolyo dinhi sa city, no? Mga infra project. Kita man nato na sa previous nga administration ba, no? Inay sila ang makahimo ni ana, pero ang Kapitolyo pa ang nakatrabaho, ang nakapasiminto, ang nakahimo og mga gymnasium, nakahimo og mga nindot kaayo nga barangay hall si Governor Dodo Cagas. Walay walay kanang pagpamuyboy ni unsa bay na si mga nahuna. Ato lang gipahibalo, no, i-refresh sa atong mga listeners ug sa mga wala pa masayod nga mga barangay gymnasium kada barangay barangay hall maog yun nay kanang tatak Dodo Cagas. Kumbaga ikabilin ba sa mga musunod pang mga inerasyon. Dili lang kay sa Digo City, lakip na ang siyam ka mga munisipalidad sa atong lalawigan sa Davao del Sur. Maog yun na nasa iyaha, magbutang gid siya barangay hall, magbutang gid siya gymnasium. Inabagan po sa una, Congressman si Sir Marc Cagas, naghimo po siya, maupod na ilaha nga para mahimong presentable ang barangay. Bisan asa man kang bukira, at least naa kay presentable og nindot na barangay hall, na amoy gym. Bisan asa man mong suok sa atong probinsya sa Davao del Sur, at least dili kaayo nga maingon niya na pag-iwanan ng panahon kung sa Tagalog pa. Kay sabay ang kalambuan. Na mga area nga mga bukid na kayo, ikanto nimo dito. Layo na kayo, like Maibo sa Magsaysay, no? Layo na kayo na. Pero pag abot nimo dito sa Tumoy, namang gyapoy barangay gym na may barangay hall nga nindot. Ang atong mga kaigsuonan dito mga blaan, dito sila magtapok-tapok sa gym. Na sila konkreto nga proyekto nga iya sa gobyerno nga gihatod dito o gitukod dito sa ilahang bukid. Tungod kay nasakop man sa probinsya sa Davao del Sur, sabay gyud na tanan pantay-pantay ang pagtratar o paghatag og mga kaayuhan nga gikan sa gobyerno nga pwede usab nilang matagamtaman. Livelihood nana dinha nana didto. Mga patubig, maugid na mga programa din na sa tuwang Kapitolyo mga higala. O niya, karon nga pandemic, walay pandemic sa mga programa sa Kapitolyo. Ay si Governor Dodo Cagas, moingon maguda siya nga. O na lang tayo himuon ani og magsigitag padala ani ato ang kahadlok sa COVID-19. Di ba?
Ang usa ka tip no nga motuhop gyud sa tunguna-huna nga moingon si Governor Cagas diha sa Kapitolyo, ingnan niya ng mga department heads, mga deputy governors, mga empleyado. Moingon siya nga naaman ang COVID-19, dili taangay mahadlok kung anay kung di taangay mahadlok kung mutuman lang ta sa minimum public health protocol. Kay kana manggong paghugas og kamot, mo man ay ingon sa expert good, no? Sila may nag-study ana. Sila may kanang nagtutok yun ana kung unsa gyud ang virus, ang COVID-19 para atong malikayan. O kisa man sa ato nag-study ana kung sao paglikay ana. Diba? So maminaw gyud ta sa mga nag-studio ana. So ang study ingon nga manghugas gyud og kamot kung bisang asa ang imong nagunitan. Ya posible nagunitan og tao, pareha na amo karon din eh. Gunit mi aning mixer, console. Gunit mi aning keyboard, mugunit mi aning mouse. Daghan mig panggunitan. Human ane manghugas mi kay posible man nya naapay laing nga ni gunit ane. Katupong naguna sa ato nang hugas pod, sunod sa ato manghugas pod sa kamot. Nga na, human likay og tao. Human og moadto ka sa mga pampublikong lugar like palengke nga usay di maiwasan nya na kay masugatan, at least naka face mask ka, naka face shield pagyud ka. Kamong duha nga nagsugat. So kung kinsa man tong na-virus sa inyo, dili nimo siya matakdan o at the same time di po ka makatakod. Diba? So dili mo kalat ang virus. O ang pinaka-importante ang physical distancing. Kung ato lang yun ang tumanon, matod pa ni Governor Cagas, wala yun tayo angay kahadlukan. Pag ato ng buhaton tanan ang protocol, pwede natang manginabuhi o pwede natang mubalik sa normal ang atong trabaho. Ang new normal kay naa naman ang mga pagbawal. Trabaho ta nga nag-physical distancing, nag-face mask, nag-face shield, sama sa gihimo sa itong Kapitolyo. Di na po kakasulod sa Kapitolyo kung wala kay DSCCTS, kung COVID-19 contact tracing system. Naanay mga changes, naanay mga bag-o nga mga patakaran nga angay natong buhaton. Kung ato nang himuon, magpadayon ang programa sa Kapitolyo ug proyekto. Sama karong adlaw, sama sa kong giingon earlier nga didto sa Marber, Bansalan, ipahigayon ang pag-turn-over sa Gipanindot nila didto nga hanging bridge. So congratulations sa inyo diya sa Marber, Bansalan, Davao del Sur sa bag-o ninyong proyekto.